Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapang ninyo Kuya Joel Bensi kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga eksuna mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Julian. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, atong magtatampo si Julian. Kini akong problema bahay ni sa nagsingabot nga kalagkalag. Kay kini akong job lagi na among kusmeteryo, trabaho man mi. Nya naasad sa akong asawa tabang-tabang sad. Kung ngano na problema ko no, inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo samtang nagkanta-kanta mi si Bay Pedro luyo sa ads baboy. Ro. Ay, mayo kay niya ka. Ako tahal na sa nimbaho sa akong baboy dokbo ka. Ay, kayo katatali kay happy tarabang Pasko, liwa sa niya daw minatay, Pasko naman sa karga. Gamay na Christmas tree, wala mo tubo kay plastic man lagi. Gitungtong sa guba ng kahon, gihapi na karton. Gamay nga Christmas tree, looy kaayo murag wa na'y bili. Bisag bati ako lang gi-display, kay Pasko man lagi. Doon na kini dekorasyon, akong gitap-tapan sa papel di hapon. Dayabag ang baboy doon. Dayabag baboy. Dayabag. Mga kinding baratuhon, akong gipamutos aron dili hulmigatson. Gamay kong Christmas tree, dili makita in town kun gabi. Kay wa man sad ko electricity, kay purdoy man lagi. Balik sa chorus no. Doon na kini dekorasyon, akong gitap-tapan sa iabag na sa baboy sa papel. Oh, ada woy. Aboy, unsam ka daw. Every hapon. Makakin ding baratuhon, akong gipamitay aron nindot nga tan-aw. Ang
pari. Hinawayon siya bisag pulos buti. Di katawan ang akong Christmas tree. Di tamay kay pobre. Ayaw lang panaway. Aron di ta mag-away. Ay, haw taning baboy, Roy. Hapit mo sa nilog nga tayo, Roy. Haw taning baboy. Ay, masawa. Si Batsa kayo. Day! Ano, Day? Ay, may istorya sabi. Ha? Dong, Day! kanang sakyanan ba nga nagparking sa ilang pariistoy ba? Ano naman? Kang pariistoy, gid na? Ano ba niya, ha? Basin sa iya ng gitrabahoan, Day? May nalang no kay gitagaan siyang service sa iyang trabahoan. Ha? Asa siyang trabaho di ay dong? Purnerya. Sa ba di ay? Asa Purnerya, ko yan. Di mo Tinuod lagi lagi na purlo niyang da. natural. Kay dili manama o iyang purlon kanto mang Starix. Kung mauna service gid ay na niya. Mao gyud ang service niya. Pero kanang sakyanan na day, mo na gamiton kundi sila kuhaong patay. Sa ko di ay. Murag si Ali sa murag si Ali. Mao na. Ay, nay, migawas si pariistoy Ay, ay. pretoy! Hoy! Pretoy! Ay, paduong din niya. Pre! Ali, good pre. Ali. Ito, pre, kay ako rin kita na kung bayabas na tapol, pre. Nari ibiyabas na pol diha nga gitanom. Porbida. Natanawa, na Facebook ko. Dige. Ray. Putol akong sanggas. Pre, ayayan mo, pre. Wait job, pre, wait job. Ngano na putol mo yung sulgas? Unsa mo eh? Tiguang liwat ito diya, pre. Pre, Julian. Ay. Ayayan mo kay pre, wait job, pre. Wow, patahon pre, way job. Lunch time pa man pre. Oh, ako duty pa ko. May uli ko kandi paniod na niod to ba? Uli ko para paani maniod to. Karon lang ta gabi. Way problema, way problema. Kurum tur gabi ha. Kurong ta. Sige, pre. Way problema. Sige. Ano to pre? Balik sa opisina pre. Balik ka opisina. Back to work. Sige pre. Back to work pre. Papitli ang TV mo sa classmate para maklaro na. Hala, no? Ang ayan ng pariistoy nga midasa sa kinandong Wala kay ka ba someday makapalit at mas nindot pa na nga mong sakyanan dahil tanawa niya. Someday. Na siya sa kinan pero guba iyang anjuhos. Ayan na lang pang-ambisyon, ikaw bahulyan, ayan na pang-ambisyon, mga matay na lang ta, di ta kapalit, ana. Ay, sos, wala pa mahibaw eh. Pilay palad sa unggoy, di ba? Ay, usara. More ha. Usa ko taon nga, duha mo ng palad sa unggoy. Duha lagi, sawa pa maputli, o usa kakamot, inya kinaputlan man. Bantay bitang makapalit ko, ha? Sakay ka? Hello, Sakay ka? Dili. Oy, sos, ikaw pa. Wa manggani kay bisan traisikad, sakyan na nabahinuon. Hal-hal ka lang huliyan. Surti ako pa di ay, bida mo kita di tagda kong kwarta mo kadaw tas luto. Asa ka kita atos menteryo. Ah, Ilam diha oy, ugwa pa ng mga snacks kung dunay lubong, hagbay ratan sige kapas mo. pagkakidort ba ni mo, pa? Ang tinuod sa binteryo, ang akong trabaho taon tigkaot og lubong. Ako'y dako-dako ba? Tigay mong pansyon, nya, pilar man tao isweldo taon na na. Kunya nga mong bay, murag bitungtong na hapit sa pansyon. Kay loyo man ang mong bay sa binteryo. Inigtambo no sa bintana, binteryo naman nga akong gitrabahoan. Unya, Dro, ilay ko, Dro. Julian, Adali, shit. Moribos. Layo sa din mo yan. Ito yun, nilako kayo. Isipon, magkwala ko. Ay, toy. Dro. Drinking sa tabi. Shot sabi, shot. Meron na, good. Nagkurkur. Napas mo ko ni. Ang saglay kay Bugdo, ang mukurog, imong dila, no? Dali di ka mapas mo kung uyam itong disisay sa ne. Ayaw, tagpamira ikaw. Atay, imo de. Kani, Pre Julian, biliban ako na yung bata-bata, pre, no? Kani Pedro ba? Ugihan ko. Aptik pa dyan kayo, no? Natural. Ang. Maubitaw nga, nadugay na gining tawhana sa kong mga kamot. Kaysa tanan ako mga trabaho, tura man silak buok. Trabador na ko. Kanya, kani siya may
pinakakugihan ni Pedro. Kugihan mo trabaho. Kugihan mga snack ba? Ah, Kung doon ay lubong, ayaw na snack. Diba, Ro? Ang sinuda, uy. Dugay sa nilang tabaho sa Atlas mo, Pedro, eh. Diba, Ro? Oh, guys, atlas. Oo. Pero, o saman? Bisag ko lubong? Saman? Bisa ko ilubong, mahayaw ta. Di, sir. Di ba? Kanang imong pasabot ba? Ikaw, kugihan kay mga snack, labi na doon ay lubong. Basta na ilubong. Oo, di ba? Bisa ko ilubong, boss. Ang mga ayo, uy. Kugihan kay ko. Kugihan kay Pero ka. libre gimod niya ako para snack lang sa lubong. Pritoy, kumusta naman si Parikadyo, ha? Unsa may nitabo niya? ay, na-stress ra god. Mabdos mo kuno si Marie Camille. Lagi mabdos kuno sa Marinya. Wa pagod kuno sa kwarta nga natigom. Na-stress. Wade taon ka pangandam. Pangandaman mo gud. Grabe naman sad. Wag yun siya yung mga plano nga maayo. Noon sa... Gawas pagyod ana. Na-tense pagyod siya Ano maayo. tins mo siya? Kuan, mabdos masada yang kapit. Bida, no? Dunga di ay. Iyang asawa mabdos. Iyang kapit mabdos. Bida, patay. Saon lang ana niya. Aw gapon, pre. Yatakes kasing-kasing, pre. Mo ba? Ah. Giatakis kasing-kasing. Ano man? Giingnan man sa doktor nga. Baog siya. Dili siya magkaanak. Lagi. Meron mo kuno? Sa ato pa, dili na niya anak. Kana gimapdo sa yang asawa. Dili. Gyud kay dili man makaanak kay baog man yung doktor. Baogon eh siya. Baogon. Bawa ay nung gano'n, urbida. Kitsam na yung mahatawag isabak sa iyang asawa o sa iyang kabitaon. Adili mo kasi ang kanak. Naghibaw na ko kinsa. Kinsa dro. Kinsa ba? Basyan ang doktor. Kanakan ka, Roy. Doklo di kas kaldi, Robin. Agay. Sakit. Uy. Bida sa di mo. Kanahan man taon ka. Mura man taon. Mura may mga, pergaba, no? Mura may kanang mga tulala mi nga, nag-istorya ka, abi na mo tinuod. Man di ay, minaw ni mo. Kanahan kang tawhana ka, perbida. Abi na kong tinuod. Kuan, kining. Do, ikaw ang matarong sa ganit, do. Yapagon, masagot tong doktor, god, boss. Yapagon. Kaila di ka. Kailan ito katulido to? Katulido. Pariya sila kong naong. Silingan to sila sa si Arnold. Ano guys, silingan na sila. Ikaw, kanahan mo ka, pataka mo nagkagsingit. Bebe. Kwato sista kay mga... Maayo. Unsay ato? Kanang badang na kay kape diha nga 3-in-1. Naman gani 5-in-1. Hala, kape badang nga 5-in-1? Ay, dapat sa kanya may siupaw nga bayi, siupaw nga laki, siupaw nga bayot. Unsay dagoy anang supawa? Siupaw nga bayi, kaning dunay napkin sa ubos. Ay, siupaw nga laki, kaning naiitlog. Siupaw nga bayot, Unsay may naaana bayot? kanang naiitlog niya, nainapkin sa ubos. Murag ako pa, pero wako magnapkin, ay. Ngano man? Ay, wa mo ko duga. Nakaka jud di mo badag oy. Lira, oy. Ito, oy. Kanila ipari sa mong kape. Usa man ito imo, 3-in-1 or 5-in-1? Unsa din nakalahi sa 5-in-1 o unsa po yung nakalahi sa 3-in-1, ha? 5-in-1, murag dana na tanan. Una, naay kape. Ikaduha, naay gatas. Ikatulo, naay asukal. Unyang ika-upat o ikalima? Ikaupat, ang tubig. Ikalima ang baso. Pero, nanay, pakapin, ha? Unsa may pakapin? Para kutaw. Mao ba? Sabi mo, ay. Kana lang 3-in-1 oy. Ay. 3-in-1, oh, hindi ka diyan sa... Usa lang bayot. Oh, sige. Oh, nagpatring. Palarot ka. Nay. Maayo. Namoy wa diha. Ano dito ko ni mo nang, ay. Si Padang Maya, di gyud siya madag-jok-jok. Wa ko sa mo mag-jok-jok ron nang. Ay, Kay nako ron sa maldita kong adlaw. ay, unsa di ay. Ingon ka badang, uwa ka rin. Hilom de Telma. Ay la pagtingog-tingog shout out lang de, shout out, ha? Shout out, uy. Shout out. Shout out ba, shout out. Shout out na lang ka diha, shout up.
Shut up lagi tingali ang buti mo ipasabot. Hilom god. Basta, shout out. Shut up lagi, bayot. Ingon sa Webster, sila rin silang silingana, ha? Ano man ang Webster? Dictionary, God! Ay, di mo bayot, mabuang ko nimo. Napatring ko sa memo, anang. Ang babaeng kapitong na rin na. Badang, maulang gihapon. Sabad na ng patring, oy. Sige yun sa imo, oy. Sa ba, oy? Maulang gihapon lagi. Ay, kulbaan man tanay mong mao gihapon, oy. Katong gikuha gihapon nimo? Oh. Katong sardinas, 2 ka buok? Oh. Nya, bahog-bahog 3 ka buok? Oh. Nya, lista lang gihapon? Oh. Daoy! Mao lagi na lagi! Kulbaan gikuha ng imo, oy. Basta moingon ka mao ra gihapon. Awa pili lang kong beef para malahi-lahi og gamay. Ilong di, ba nimo. Oh. Ang punto kong ipasabot, kanang mao gihapon nimo ba? Kanang isa gihapon ba? Utang lang gihapon ang imo, ha? Ilista ba? Kuhan siya, doy kanang ilisi sa bago. Kanang ikasya nimo ba para doon na siya gamay kausaban? Nala, karon ni sulo sa kumbana badang. Bayaran ko na tanan. Bisag apilon ko pa ng utang sa ubang tao. Kasabag Agay, na ito mga agay silingan, murag eh. milabtik sa kung may milabtik sa kung tunggoy-tunggoy da. Nga naman. Ay, kabala ka, Mare. Dili ikaw ang buot akong ipasabot adto. Mao ba mare? Akay diyo ta, ha? Una mo mabugno, no, ha? Unahon ko ni Stilma, ha? Kay isa may nakauna ni mo. Masa ka nito yung mga Tilma? Oy, inay, tao ng pultahan na tiloy na unsab. Maguba tao na. Bago ba tao na ako gili sa Viagra? Ha? Si Viagra? Ay, ka na bang ibutang si Raba? Utsam day nga na, karang maabli. Sagra. Abi sa grade, hindi rin na Viagra. Hindi ay pa ilalagyod ka da. Ay, usab na nga na, porbida. Di din na Viagra day. Dili. Mao na, si gamit ana. Kanya si ay gamit. nakutok ni mo, pulo sa na Viagra. Sige Urbida. naman na Viagra. Nay, hay, paita, nang imo, mugahi. Pero, sos, paita, tumoy na lang. Happy na bugot sa tuloy. Ay, kabla ka na, igikan ka ron. Di na ako gabiton. Ayaw na lang, kay lahi ra, oy. Unsa pinakalahian na day? Nari na itlog imong dila. Gahal-hal ka lang, pulihan. Hahay! Kini magsingabot ang kalagkalag yun, labi na yun sa sementeryo. Kami na yun may magtrabaho, malipay yun kay may, kay daggan mo yun kay may makortahan taon. Labi na manglimpyo slitso, pintalag kalburo, bisa kung sa lang, basta gusto sa tagtungod, kung sa'y buhaton, yun na mo. Kunya? Pre, Julian. Pre. Migo man yun pre, no? Ano naman? Kunya, ko na man yung course preliminary nagtrabaho. Dili sa ingon pag-unsa, pre. Ano naman? Kung pa nang let matutyo ka, pre, Oh. libre tadyo ka sa lungon. At sa maro. Libre na, pre. Kining, kuan kini pagamita sa tag 200 ya, pre, be. Isa, pre, muna kong 300, pre. Ako, pre, migo kita. 300 di mo nung 200 daku ang tubo sa. O pre, liti ikaw yung matay, magkauna gatot yun, pre. Ay kablaka, libre kas pansyon, pre. Na may pansyon dito akong taguan. Mo ano to, porbida. Gusto ka karoon na yun, ha? Pasalbahati ka na. Ay, siyempre. Pagani ko matutyo. Reserve gani, reserve, ha? Di ba, nanatubhibawaan, ugba maroon or matutyo magkakaroon to. Ay, pre. Mura, lisura naman ni matutiyoon kay ang 5 ka tuig, lapas na kayo. Hantol ka naman. Gahi na kay ka, bida. Pero di yun na ito may bawaan, pre. Oy, kay ang ginuura ba yung mahibaw nga matutiyo na kalit, diba? Pre, Pero ilan ka pala kayo, bro? Reserve to daan ng katunditso akong taguan para di mo. Na, to, pre? Ha? Tagaab si kaglungon. Duham na akong lungon na ho. Impas ako si Peter. Gusto, pre. Oh. Balik ka na yung matutyo. Ikaw rin ako doon na. Since topic ta, pre. Okay, pre, since topic ta. Kining kuan, pre, ba? Kining, kanang, magkupro ka ta, pre. Ano sa kupro? Kupro. Kana bang, magtipon taong negosyo ba? O sa kanta pa, mag-duet. Magkupro, pre. Kanang kurpo, mo na. Kurpo. Hindi, kuramo ko kay bawaan ng Scan Boys, bro. Kanang akapila. Agpila mo ka na. Usi tagpila.
kadawang kanta nga tagpila ba? Unsa na? Kwarta mo ka way duyog ba? O way maluswan, way duyog. Kanta ra gud unsay nga na? Dili mo na tagpila, Aw pre. sa di nga na. Nalitok na inimpit mo na ganiya. Akap ka la. Tagpila na pre. Tagpila si mga mata. Usay na, pre, negosyo. Kung may kapresyo, tagpila na. Kaya di mo, pre. Sorry pre. Pag negosyo ta, pre, atong duha ang negosyo. Puhunan ni mo, o puhunan ako. Ha? Oo. Usaho na to ba? Tipuno na to. Usaho Para na. sa usa ka negosyo. Usa ba negosyo? Kopro. Unsay di siya? Kandila, pre. Kandila. Naitakan kanila dito sa Polinarya. Ha? Unya, ikaw mo ay tig-dispose ni Nisminteryo. Kaya imo maning teritoryo, balito na to dito barato. Unya, ibalik din na to Nisminteryo o doble. Aha. So, ang kita, tunga ka. Oh. Hindu ta Sama, pre. Sama. Sige. Akapila mo ta kana. Oh, kapila. Tagpila ta. Pila may sugilanon, nakasugod din mi sa among negosyong kandila. Palit mig daghan para amo bataw ibaligya sa binteryo kay usan lang kaadlaw, kalag-kalag na. Unya. Pug-ata taon ning tulong karton ay. Nya, mga mahalon naman ning kandila Dito na silang sabi badayos kay nindot kay mga kandila dito. Mga dagko. Ato na unang kuspidro patabangon ako baligyan dito sa binteryo. Adto ra ko. Ay, kakapoy. Ay, daghang kang gilimpyo ang nitso dito sa menteryo. Pero, may na lang kay nakakwarta man ko. Usa man yung mga karton din Uy, kadagagod ani mga kandila. Ay, parehas di sa una nga gitagaan sila si Julian sa tag-iya sa menteryo para ipanghatag. Ala, sakto. Kay sila si Maria, si Sheena, Winin, nangayo man tong kandila. Nangutana to kung nabay kandila nga ipanghatag ang taga-menteryo. Aw, timing, tagaan ako sila. Todo, ikaw rin bahala taon nga maudaan ni cemeteryo, ha? Na ako ikibutan itong pisto, displihanan sa mga kandila. Ikaw na bahala mo pahimutang ano dito kay still maraw. Lisod kayo. Kunya, ay, isa, ano man Usan may karton na bilit? Kunya, tunga pa yun? Asa pa ko ba kandila ni? Ambot lang. Usa kakar pa ganina, magsakan ako din ni boss. Usa kakar, karon pa kani sakadi kayo usa kakar noon sa mo. Oo, karon pa. Tidak, nahabian eh. Asa mo Tilma? Tilma! Tilma! Langga, bida, asa mo bang kadila ni ha? Nga no, usal man ni karton din eh. Ay, wala dong, okay na dong. Ako nang gidespatsar. Lipay kayo sila. Ha? Di ba para sa una ba, nang hatag matug ka ng kandila sa una, gikan sa inyong opisina, no? Aw karon lipay kay sila. Uy, nindot ko no kay mga kandila, mga dagko. Sige kay ako pa ning tiwason sa pagpanghatag dong, kay napa may tungas Uy, karton. kiniyotoy. Nakunsa, di ba ni DWHP nga manghatag og mga kandila taon dahi? Di mo na parahatag, parabligyan na nato? Negosyo taon na mong duha na, ni paristoy taon. Gipalito na mo, para ibaligya kay kalag-kalag na. Ilito panghatag. Patay ka. Mao ni ako problema taon kay tunsis taon na mo negosyo. Unya ang problema na ako kay kugi katapal to. Ningil Rosemary istoy saol man ako. Ako kay ingnon nga horot og kabali. Sa man kung buhato na ni Bam, palihog gabi. Unsa man, musulti ko sinuod or mambaka ko. Ate Pres, palihog. Tabagi ko ninyo, Ate Pres. Unsa man kung kamoy pasultihon. Hulian. Gyapon na mong overall number 1 sa radyo din sa Cebu City. Salamat kay ninyong tanan. Mura kada tuig na malang. Kada tuig natural. Sa una pa mag yun ni Ate Pres. Ato ikahibulo. Di na kay bahong. Sa una pa yun ni Ate Pres. Oh, number 1 si Tata. Mailhan sa gyud nato Ate Pres nga. Correct. Nga karabang inigsulti ni attorney nga mga tag mga Uy, dako kayo. Dagang kay mahatag, no? Grabe, way hunong. Di mo ingon sa turning nga. Hunong lang ta kay murag kuan. Pero way hunong. 5 kag 4 million ang kwarta.
Grabe. Grabe. Grabe kayo kayo. Nga dagan sila Ma'am Aida, sila Sir Brent, abot ito lain-laing lugar para panghatag atong mga namatian tag 15,000. Naabot pa tag tabang dito sa Davao ti Pres. Ang katong mga namatian dito gihatagan gyapon ni Sir Arnold Bustamante og tag 50,000 pinaagi sa RMD DYHP Cebu. Wow. Pinaagi ni Attorney Rufil Banyok. Thank you kay ninyong tanan. Thank you. Salamat yung kay ninyong tanan ha, mga kaigsuunan taon nga naghimog number 1 o naghimog number 1 sa inyong mga tabang. Kay nakita gyud nato nga pigalitan panghatag dito at Pres. Wa magnulo ang ilahang gipanghatag nga tabang at Pres kay makita mo gyud nato nga ato ang yung gipanghatag di way wa ba idlom ba. Katong atong gipanghatag pila to ka balde. O dakan kay Ate Pres, grabe kayo. Naano Pero ko boyan, loy. nya pasalamatan sa dato ang tanang mga giantuan nato Ate Pres nga welcome you kita nila. Murag lipay gid sila nga naabot ta sa ilang lugar. Salamat kay ninyong tanan din ha. Unsa to dong nga lugar ka mang tubaan? Unsa to? Kantubahon. Kantubaon. O Ya, abot konsad kanang dito sa kanang sa Tabuilan. Tabuilan. O daghan kay basta daghan to atong giato. Thank you kay ninyong tanan din ha. Sa norte. Salamat kayo nya. Dili kay kana duna patay. Duna sa atong pag-record at Pres kay murag taas-taas man gyud atong advance. Duna pay fourth wave nga bagabuhaton dito nga ihurot na og hatag ang tanan nga naabot at Pres. Thank you kayo. Salamat kayo tanan. Ate Pres. Okay, ang sendo dato karon adlaw. Sino dong Julian Ate Pres? Julian. Kani Julian Ate Pres. Trabaho ni sila Minterio. Karon yang asawa po trabaho po dito Minterio. Karon nagsabot sila sa iyang kumpare pare Estonia. Magnegosyo sila. Kandila. Magnegosyo sila kandila. Rambo sila. Nagkurambo sila. Yeah. Usaon man sa niyang asawa nga si Telma Ati Pres kay sa una lagi miaging tuig lain mga gipanghatag nga kandila sa iyang opisina nga gitrabahoan sa una diin kadi siya trabaho gihato dito iya man sa gipanghatag at tuong sa gihatag sa opisina. Amo rin kaapan kay wa niya pasidan iya. Umursak DHB ba manghatag og mga kandila panahon sa Pero agyang asawa Gulyat muto gipa nagtuong nga gipanghatag gyapon. panghatag Wa niya pahibaw ada. wa iya pay bawang na sayop na nimo yan. Sayop gawa ka magpahibaw. Okay, nagtuom gid mo asawa nga ipanghatag ang mga kandila. Ingon pa yan sa kini kidag ko. Hindi pa kaya yung lagi. kidag ko man kandila. Ang kuana natin Pres nga tapla lang yun na niya. Total, tunga ba sila ato? Bayran na lang nila. Ang katunabilin mo lang ito iya. Niya, bayran lang niya yung kan. O pare. O di ba, wa pa may kaha. Kuha po sila, usab na lang. Usab na lang. Mag-usap sila, tunga sila. Ilong alam ko, pre. Mauna yung naitabo, pre. Sa nga. Bayran lang na ako. Nagtuwa man taon akong asawa niya. Hindi na akong problema akong asawa. Kaya wa man ako sa baybaw. So, ang halin na ni, pre, imuhan lang sa, niya maglain lang tag. Ana na lang, Ate Pres, di ba? Sabutan na lang, maayon ninyo. Pareha ni ko nagkakunta sa gidaang bambina nga. Sige lang to kay Gibrion man sa Smitso inig mamatay po to siya. Matutyo na. Gibrion man sa kas. Yun ay, kuan, kanang buy one take. Bago yung kuwan. Buy one take kuan? Gibrion man. Namin sa kitaguan nga nito, Ate Pres. Ayan kitaguan daan. Reserve sa iyang kumpare. Wa pa niya sila di ba niya kini ready na. Naringo man siya nga. Lisod na kay kapat yung pre. Ang limak tuig pre. Parang babuya. Ayo. Nasubra naman mo rin lisod na. Bam! Unsa may mayaw na to di abang be? Wala pa manggod malimang. Mama kontrata oy. Ako ari ka dire sa Juan 8, kapitulo 29, 30, 31 nga tusunahan. Na mga parte nga ningon nga si Ginoong Hesus nga mahibalo sa kamo sa kamatuuran og ang truth will set you free. So, yung isulti ang tanan. Isulti lang ang tanan. Unsa ka to ni siya politiko ni? Ngano kun to ni manghatag ni sila? Ngano manghatag ang asawa sa ila project? Wa lang kanang sa una gud ba? Naigihatag nga kandila sa opisina abutin kani trabaho sulyan. Nya karon kay nana man siya squad. Nana ba siya sa interior siya may dako-dako sa mga sepulturero dito. Mao na nga pag-abot ito sa tulo ka karton nagtuya ang asawa nga ipanghatag tong kandila mao to gipanghatag siya asawa. Paghatag mo nang nagjampol lagi mga tao, kitag ko kuno. Kinulugay. Malon gud. Wa man gud magpahibaw ang iyang bana si asawa nga man ay ibaliga ni dayha aw ayog ipanghatag kay amo na yung susyo sa akong kumpari. Ibaliga ni namo. Amon akong gibasa may tungod ani maghisgot og kamatuoran tungod kay naamong giusahay nga kapila na to balik-balik ka diri Gulyat nga unsay mga kalihukan sa magtiayon o sa pamilya mas mahigit mahibaw ang usab-usa. Ay, oo. Kay usa raman mo.
Oo, total, ang maong gimbuhaton, kaayuhan man. Kaayuhan. Oo, may bawon, dili kayo. Mo ko uban gulyat, ambot sa maigulong, ha? Kana bito ko nung sweldo, bito nung tagpila man imong sweldo ang kinsina, bone, tag 15,000. Nakadawat og bonus, di mo ko nung itugan sa asawa. Nabi daw, ang uban gini, pagtaguan yung lawom sa brief, pati press. Di, pocket money naman na, pocket money. Bam, pagtaguan yung lawom sa brief. Kanang brief, naman mo bulsa-bulsa, ato ipasok. Oh, mas maayo gyud, mas maayo gyud. Kagi ka na doon na. Mas maayo gyud mahibaw kay niini karon nga pananglitan, lipay ang asawa kay ug sa ko pang manghod kanang naang sagdi lang way bayad ang mga salamat di ay. Makadawat man tag salamat, mahal wa na dawat nga kwarta. Ang mga salamat di halad lang matapat ang manghod. Karon og mahibaw yang asawa nga mao din ilang project, mao din ilang plano nga magnegosyo ani kalakal wa siya pahibaw. Mo tumaw ang kainit sa usasawa ka. Usa man, di ka mo rin makuhaan sa ginansya. Ginansya mo, magpaibaw. Sa ito pa, doon ay kasilo. Doon ay kasilo nga mahitabo. Usap gani, sir. Julian. Julian. Paibaw mo yung mga asawa kung sa inyong mga kalihukan. Kay gawas nga malipay ang mga asawa, malipay sad ka. Malipay sad ka kay kuan man transparency. Mali importante. Wabay ka ng sa mga kurakot bamba, no? Walay gililong. Walay gililong sa imong asawa, walay gilimod. Kana kun unsay nga niini kanang nagtamod ka sa inyong gugma isip pagtiayon. Sakto tong giwali sa pare gahapon. Ano Monsignor? Birthday man ni Monsignor Cristito Mendez sa Oslob. Niya pagwali niya ningon siya nga kanang deny your want and pursue your needs. Ang but-sabot ba nga? Ang but-sabot ko no ba nga? Kanang sulti ba ni Jesus nga? Kanang idinay imong kagalingon niya, imong buhaton nga, pasana ang cross og sunod kanako para sa kinabuhing dayon. Sa ato pa, ang imong gibuhatan nga murag na deny nimo ang imong need, ang imong want mo imong gipalabi. Muna nga, wala sa ni sa issue sa kuan. Kuan himabay. Why is do sa corruption? Wala sa issue sa kanang sa himabay. Na siya ang bakauyab na ng kahag. Na mo uban ato datos nitso. Naglagot ko kausa ba? Bidagan ka nitso. Teryolan. Unya na may nakasulti na ko nga dili di ko no na maayo kay kada di ko no menteryo, mas sagrado pa kuno na kay sa simbahan. Pero karon di na ba may? Gano man, gaon sa de ka dito? Ganun sa sementeryo. Ha? Gaon sa ka sementeryo? Gigraduhan. Amo to kung ibuhat pa sila. Uy, nagtuwad man. Naman na. Ay, puzzle! Tihon!